Mga kapuso, kay nagduol man ang adlaw sa mga Mirases, ha? O niya, mangita bumog makapakurat nga mga aktibidades kanang ngayong sa Tagalog nga mga kababalaghan. Bounce balhibo. Diba? Kaya niya usak ka lugar din sa Dakbayan Sugbo ang among naadto o gawas nga usak kini kakaraang balay. Doon na sad kuno ni makahadlok ka mga elementong nagpuyo kapsong babi sa Wow, nagpuyo jud kita di na ta kailangan mulayo pa, di ba? Ug unsa man jud nakatinuod, busa karon atong sudlon ang maong panimay nga mga kapuso pinaagi ni ining report. Dinhi sa barangay Kugon Ramos, adunay karaan nga panimay nga makakuha gayud sa imong pagtagad. Natukod kini ni atong tuig 1891 ug gipanag-iya sa usa ka arangan nga pamilya nga taga Sugbo. Aduna kini gidakod nga 3,000 metro kwadrado. Wala na'y nagpuyo sa maong panimay sud na sa pipila ka tuig. Matod sa gwardya nga matag gabii, aduna gayud siya'y mabatyagan nga magsaba-saba sa basement. Murag na yung magdangdagan nga kuan ba. Madungog na ko niya. Mahunos, ablihan. Ako man sa silang gihangyo diya nga, istoryahan ako nga balag mo paramdam na ako sila diha. Basag di lang mo pakita para di lang sa kumadlok ko bantay. Samtang, gibutyag usab sa caretaker nga daghan gayud sa ilang mga silingan ang miingon nga aduna sila'y madungog nga hilak. Ug uban pang mga kasikas matag tungang gabii. Punan pa nga adunay punuan sa balete dapit sa maong panimay nga gituho ang gipuy-an sa mga dili ingon nato. Ang door, kalitan sira, close, yan na ba? Namin nagpuyo sa taasan, ningon siya sa kuha nga. Nagkadlawon ko no, magluto siya. Naging ko na yung kamang dito ba, murag iring ko no, yan na ba? Mo yan, nabantayan ko niya. Di walang po siya ni Kwan kayo, di man niya makita. Na-feel na niya nga, yugon ko no ang baliti. Ug ning nagkaduol nga selebrasyon sa Halloween, giabangan ang maong panimay niining magbarkada o gihimong horror house. And literally, haunted house gid among gigamit. So mas lahi gyud ang thrill sa tao. Tinuod mas hadlok gyud ni siya kay ang setup na mo daan is old house na gid siya. Aron malibot ang tibuok panimay sud sa 5 minutos. Adunay entrance fee nga 150 pesos matag tawo ug 100 pesos alang sa mga estudyante. Swak kini alang ni atong gustong maka-experience ug linahi nga aktibidad ug sa mga mahiligon sa horror settings. Pahinumdum lang, dili angayang pasipadaan ang mga butang nga adunay value. Dili lang sa mga buhi, kundi lakip na usab sa mga nangamatay. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.